Hamo ko na uray, kit baka pa. Tumarak met. Ay, tumar ka? Ayun mo na, ibas kayo ilaw, tipinap, bita na lang. Wala. Yawig multan. Nagpalpas ko yun eh. Welcome kita. Ako kumain na po. Ang palamis ka rin, bakit nun pa? Opo. Nagpila tayo, nagpila. Pero, kita na gata na eh. Lagi mag-email na lang. Parang tapila na eh. Yung. Dito mo pito bilang. Oo, patay-patay kayo, Awan. Ayan ang lingkuan. Batit pilan na eh. Batit eh. Kaya, May isa ka. teka doon na rin. Mas besa ka to eh. May isa lang, dada. Pila. Ang masawit may singit na magbagim kami. Nakalunay. Tinagay. Igasgas mo lang taan. Awan. Di makaplastar. Nakapon. Nakaalan nyo. Nakunapit mga laa. Dua. Sakay ka daw. Kaya po na pila. At si Dam. Ako crispy. Apo ta crack yun. Kita pa na ha? Adjoy ka mga labay mo mit ah. Ang pay na alak. Nang kama na pilang. Kain ka mga laman na yun. Uy, kan. Di wala tol-tolan, daril eh. Dua, kunam. Ato pala ti sumungad. Wala ko tampat. Baking ka na nakaunakan. Wala. Kabayan ko ba? Malamak ako ng morto doon. Bigyan naman jet. Oh, alam mo. Dan kalamo ni Jayot. Pasimple. Mawawala ka na naman. Kaya dyan eh, pasimple dyan eh. Oh, kaway-kaway. Hindi walang sangpet, ano walang sangpet?
Nabalik it, solve ba ito yun? Ready? Adobo, pagil gold. Kahit mo sir Regan, ayan ti Kwan. Putpundo nga talagaan. Pababain mo. Oh, ben. No, tidalan eh. Tidalan. Jai, kahit mo Jai. Jai unaig. Ada tumsak makan itu yun. Uy. Bayan. Kamu latan. Ay, ma'am, doon. Ada yang unay, putrog. Mansef ta igado. Solven. Oh. Roy Piedad, video coverage. Oh. Kada pa video yo. Ako ni kay langkin manong Roy. Solven. Naabay ko inyo. Kinsinot kit silan sabay. 10 million gusto dan. Nani bero ka dan? 10 million. 10 million. 10 million sa oras. Kata inalam jay. Pagkibuan na ta. Ito talaga mahilig ka tiga doyo. Pero baka upat na nga labay din. Upat lima. Talo upat na nga. Upat. Palume. Abay, di kayo bitang na Diyos yaw. Ang tumakot ito na. Biswell! Lahat yung ram na tapin kami. Bilhin mo, bain kaya? Oo. Panglima. Panglimatan? Oo. Oo. Sarte ito yung rider ah. Nepo, tapi hirit mo ya. Na naman nagdimawat kay karahay, di iligaw. At talpas kami ng ano, naglado kami tayo. Ha? Lalabas ka? Talpas na mag-hit kami man nga. Di, higit na kami mo sa karahay na eh. Bawa na eh. Kuhaan mo ito, yawid mo ordain. Apa, Lama diya, high blood ko unay baro. Hamo ko na una, higit baka kwa. Ah, kapag tumarak na. Ay, tubar ka? High blood ko. Ayun mo na, ibas kayo ilaw, tipinap, bita na eh. Wow. Yawid multan. Hmm. Nagpalpas ko yun eh. Man ah. Oh, welcome tita. Ako kumain na po. Ang palamis ka rin, bakit nun kwa? Ha? Hmm. Ito.